Maayong gabi sa tanan. Ang Dios nga tuburan sa dakong gugma, tuburan sa kaluoy, mipadayag dinhi kanato. Sa unsa nga paagi, pinagi sa iyang pagpakatawo ug sa iyang pagluwas kanato. Ang atong ebanghelyo karon, makita nato ang pag-ayo ni Jesus sa mga masakiton. Nag-ayo siya sa ugang babae ni Simon nga naay sakit ug ang mga tawo nangayo sa tabang sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug giayo kini ni Jesus kay naluoy man siya kanila. Pagkahuman sa tanan, mipadayon si Jesus sa iyang misyon. Ang misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa langit. Ang pagsangyaw sa iyang tuyo sa iyang pagpadayag dinhi sa kalibutan. Mga igsoon ko ni Kristo, gipainumdom kita sa pagtabang sa uban, sa pag-ayo sa uban, labi na gayud katong nakasinati og mga kalisod. Labi na gayud katong down kay sa kinabuhi, nga usahay makaingon kita nga gibiyaan na sila sa Dios. Nang kita isip mga tao, gipahinumduman karon. Siguro di man ta makaayo, makahatag og milagro kanila, apan pinagi sa atong presensya. Ang mga tao nga nawad-ag paglaom, ang mga tao nga nahimong daw gidanagan sa kangit-ngit, makabaton og paglaom tungod sa atong presensya. Sa Jesus, bisan sa puno, sa mga tahas ug responsibilidad, diha sa iyang ministriya, sa pagbang-ayo o pagpagula sa mga yawa, naghatag yapon siya og panahon. Panahon sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Ang iyang pagtabang dili lang sa lawas, kundili sa kinatibuk ang pagkatao, apil na niini ang iyang lawas ug ang iyang kalag. Kini usa ka pahinumdom sa ato nga dili lang magpuyo sa atong kaugalingon, kundili kinahanglan kitang mo-extend sa atong kaugalingon sa pag-alagad sa uban, labi na sa mga nagkinahanglan. Sa atong kinabuhi, daghan ta og mga oportunidad nga magpakita og pagtabang sa uban, bisan sa ginagmay nga paagi. Usahay, diha na sa atong presensya, nga dili na ta kinahanglan nga mo istorya sa atong isig katawo. Bisan sa atong presensya, makabaton sila og kaaliman. Diha sa atong mga kanunayang pag-ampo, alang sa mga tawo nga naglisod, sa mga tawo nga naapiki sa kinabuhi. Mahimo nga makaayo sa ilang kinatibukang pagkatao, nga maghimo sa kalibutan nga mas maayo ug mas mahigugmaon sa matag usa. Ang pag-alagad nga gikan sa kasing-kasing mao ang usa sa mga paagi aron mapakita nato ang tinuod nga gugma sa Dios ngadto na sa atong isig katawo. Kay si Kristo ang tinubdan sa gugma ug kaluoy. Nan kitang mga tao, mga sumusunod niya, gipahinumduman diha na sa atong paghatag og paghigugma ngadto sa uban. Na kita i-install karon atong mga hermano ug hermana. Sila gipili aron mamahimo nga magtatabang sa simbahan. Aron pagpahigayon sa ila usab nga kaakuhan sa pagtabang sa simbahan. Ug dili lang pud sila ang mutabang sa simbahan, kundi kitang tanan nga mga binunyagan. Kitang tanan nga nakabaton sa pagtuo uban sa Dios. Ug mabuhat lamang nato kini kung ang tanatong ibuhat magsugod diha sa atong pag-ampo o pagpangita og panahon sa pag-ampo uban ng atong Ginoo. Kung atong balikan ang ebanghelyo, sa Jesus human sa iyang kabisi, nangita gisag panahon nga mag-ampo. Nangita gisag panahon nga magkikuyog gadto sa iyang amahan. Kay nasayod siya, kung siya ang saligan, dili niya makaya ang tanan. Naay mutabang niya ang iyang amahan, o kita usab gipahinduman niini. Nasama ni Jesus, human sa kabisi, sa atong kinabuhi, sa atong trabaho, unsa man ang pinangabuhian ninyo karon, mangita kitag panahon sa pag-ampo. Mangita kitag panahon sa pagpamalandong sa kaugalingon. Aron makita nato
nga naday kitay Dios nga uban kanato. Sa katapusan, hinaot nga magpadahon kita sa pag-alagad ug pagtabang sa uban, nga dili lang sa physical nga aspeto sa kinabuhi, ug ilabi na gayud diha sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Nga katong mga dawad-an sa paglaom, kita makahatag kanila ni ana. Sila makabaton og paglaom tungod sa atong presensya ug pangayoon nato kini sa Dios. Hinaot paunta.